Hi, may gabi sa tanan. So, ano na sad, mag-ampo na sad ta. Atong pasalamatan ang Dios nining kagabion karon nga ato ang naangkon, labi na dugang sa atong kinabuhi. So, ubani ko ninyo dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Ug ubani ko ninyo sa ato ang pag-ampo sa gitudlo ni Ginoong Hesukristo, ang pag-ampo og Dios Amahan, ang Ama namo. So, ubani ko ninyo mag-ampo ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Diyos ng Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuot ni sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo sa kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay nga noa, luwas sa kami gikan sa mga daotan. Langit ang Amahan, Lord, salamat na usab ning laing adlaw. Nga mga dawat, mga oras, mga gudlo, o labi na usab sa mga butang na among gikinahanglan ning kalibutan. Ikaw lang yung Ginoo ang among paglaom, na di mo makaluwas sa amo. Labi na itong bunay mga sakit o balatian, Lord, ang duol na ito. Hinaut ko ngayon silang ayuhon sa ilang tutatag sa kabalatian. O kiniuntang tanan nga mong pagabuhat kundi unta kini may supak sa mga kabubuton o kining tanan nga oy lintungan ay aron kami imong tagaan ug sa grasya ang pagsalig pagtuo mahugot ug labi na gyud Lord sa among mga kinabuhat ugma kadto ni Kristo mo ang kanunay ipairal sa among usab-usa labi na ning among nasod Lord amo ako sa giampo unta magmalinaw kini labi na karon umabot ng aksyon kuwantay mga kapulian o kabilinggan ug ang panagiusa, gugma ug ang pagpili namo sa mahimo namong mga opisyal sa among nasod mahimo unta nga imuhang gaydan ang matag tawo nga maimangulo namo kining tanan Ginoo among gipangamuyo salamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas amen sa ngalan sa Ama sa Anak sa Dios na Espiritu Santo. So salamat kay ninyo mga kaigsunan nako no. May naot ko nga sa kanunay atong iuban pag-ampo ang atong mga kaigsuonan labi na karon kaning panahon sa ato ang politika na dunay mga dili pa naghiusa tumong og tinguha atong ipangalihas kay tas-an kay way komo sa mag-ampo ta aron gaydan ta ug tagaan ta niya sa kanunay nga atong giadlaw kinahanglan og ang kalinaw naghiusa gugma may ato ipairal unta sa matag usa ug labi na gid usab sa mga naglantaw na ko nakiguban sa mga pag-ampo. Manginaot ko nga inyong i-share ning ato ang matag adlaw nga mga pagpangaliw pagpasalamat sa Dios. Manginaot ko nga ang inyong pagtuo usab mo ay makaayo sa imong balatian labi na tungod ng mga sakit mo na to dire. Dunay may problema kasi makatabang ko ninyo do lang mo nako dire nara ko dire sa Barangay Mintal no. Yuloon Mintal Davao City karon nanambal. Wala na ko diya sa Bohol kundi na nako sa Mindanao karon nagapanambal ako na diin donasyon lang ako ginadawat kung na may kahatag nato gumikan sa atong pagpangalagad ninyo salamat na tanan. So inumdumi inyong igsuon mananambal Binisaya Dodong Boyser inyong igsuon sa kahanginan o diri sa atong FB paki-like, share and follow sa ato ang mga Facebook account o YouTube channel. So daghang salamat, maayong gabi. Buwan sa kong pamilya, mga higalaan, daghang salamat kayong tanan. Good luck and God bless.